resulta kung magsigita o gamit sa sigarilyo. Unsa ang makita sa sigarilyo? Sumuni siya ang mga party sa sigarilyo. Familiar man ni sa inyo, no? Sumuni siya. Kinsa man ang gapanigarilyo. So, naay uban ay mga bata, napoy mga hamtong na nga gapanigarilyo. So, napoy mga tigulang atong mga kuan nga mga sigarilyo ila, mga unique kayo. So, unsa apekto sa sigarilyo sa atong mga panglawas? So, una, sa atong nga lungs. So, bronchitis. Muhubag ang atong kuan. Mga bronchos. Dayon, emphysema or kanang COPD, kanang ubo ni siya. Ubo nga grabe. Dayon, sa kadugayan, mahimo siyang cancer. Naay cancer sa ngabil, naay sa tutunlan, naapoy sa mga, kung asa nabot ang mga nicotine sa atong lawas, pag ma-activate ang cancer, adto po na sila, manggawas na sila tanan. So, epekto sa atong mga bukog pod, naapoy, arthritis, epekto sa nicotine dito sa bukog. Mga cancer gyapon na. Ang baga sa ato nga gapanigarilyo, muna siya color niya. Lahi jud siya kay tungod sa nicotine nga naa. Kanus ang insakto nga panahon sa paghunong sa pagpanigarilyo. So, ang dili paghunong sa panigarilyo, ang dali, diba? Ngayon ba nakasugod na? Kung undang mo dayon, mas maayo. Kay gamay pa inyong nakuan na sa inyong lawas. Kay dili pa ulahi ang paghunong kung hunong gyudayon. No? Walay sikinsa sa ato nga mga tigulang na para walay ni kinsa sa ato nga tigulang na para maghunong. So dili magbase sa edad, 14 undang nako, dili nga na. Kung ganan undang-undang gyudayon. Unsa ang pamaagi sa paghunong? So naa siya tips dire kung unsa paghunong. Anam-anam sa paghunong, dili gyud diretso kay grabe kay nag-epekto. Magkurog-kurog ta, mga withdrawal syndrome inana. Paghunong nga walay tabang gikan sa tagagawa or personal, imura. Dili kay gipugos ka nga mohunong. Imura jung kaugalingong desisyon. Unsay buhaton sa usa ka tawo samtang wala pa siya nagapanigarilyo. So, mag-exercise. Mugid na pinaka-importante, mag-exercise. Mag-inom og daghang tubig. Og pagkaon sa mga maayo nga mga pagkaon. So, matulog o maligo sa mainit nga tubig sa panahon sa pagpangita og sigarilyo. So, imbis nga patan mingon kag sigarilyo, dili ka sa sigarilyo paingon. Imong i-divert imong utok para mabuhian na nimo siya. Unsa ang mga benepisyo sa paghunong sa pagpanigarilyo? So, sa sulod sa 20 minutes, mudugo ang BP ug ang kainiton sa lawas mubalik sa normal. So, init day nang magsigarilyo, pastor. Wala po kasulay. Sa sulod sa 8 hours, ang carbon monoxide sa dugo manaog ug mutaas ang kadaghanon sa oxygen. Kay kung magsigarilyo ta mga kaigsunan, kanang naay kuan dira sa ang nicotine ug uban pa niya mga kuyog nga mga kaning kuan, musul si mong lawas, so mumubo imong oxygen. Sa sulod sa 24 hours, ang risgo sa kalit nga pag-atake sa kasing-kasing mumubo. Kay maepektuhan lagi kay walay oxygen ta sa lawas. Og sulod sa 48 hours, ang panglasa o panimaho mubalik sa normal. So one day na siya naagod ay epekto sa atong mga sulod-suluran. Sa sulod sa 2 weeks or 2-3 months, ang circulation sa dugo ma-improve og ang pagtrabaho sa baga mubalik usab. Kay maapektuhan man dyan na. Og sa sulod sa 1 to 9 months, tibuok nga pwersa sa lawas gataas. Ang natural nga pagpanlimpyo sa atong baga mobalik sa normal if mobiya na ta. Sulod sa usa ka tuig, risgo sa sakit sa kasing-kasing makuhaan og 50%. So dako kaayo, di ba?
Dayon, kung 5 years na, ang risgo sa nga mamatay sa cancer sa baga, makuhaan og 75%. So, napay 25% kay nakapanigarilyo man ta. So, napay dyan mabilin. Sa sulod sa 10 years, ang risgo nga dili mamatay tungod sa lung cancer, stroke, and heart attack, pareha sa wala ga panigarilyo kung 10 years na. So, mubuhat pa ba kita sa ani nga mga pagkinabuhi? So, muingon ani, mamatay ta tungod sa pagpanigarilyo. Mahimo ko ang tanan butang pinaagi kang Kristo Jesus nga maghatag sa kabakod sa akon. Philippians 4:13. Okay. Daghang salamat mga kaigsunan og hinaot. Namoy nakuha sa atong health lecture. Mayong gabi sa pag-usap.